Magandang umaga sa inyong lahat dyan mga cute, no? So, tayo ay gagala muna dahil magandang araw ngayon. O diba? So, ngayon mga cute, napakit-cute lang muna ako saglit. Ganyan, video-video lang. Para okay kayo. Anak rin dagan kinabuhi diri mga cute. Anak rin kadali. Bantay trabaho ani. Halamang sige sa tanig video-video. Kamusta mo daha mga cute, no? Hinaot ko nga namo karon sa mayong panglawas. O diba? Yung ana ra kadali mga cute nya karon pinakaon na punta ni karon pero sa di pa video lang sa take ana may daga na nya karon mga cute paadto sa ta karon ito sa kining gitawag lagi ning iyo kay mangita ta ditong na mga baratuhon nga cellphone man lang kay atong cellphone ni gubaw na yung pagkahagbong atong pag video na kung mananap ala na bida mangutang sa tani mga cute may na lang para tutuloy gahapon na itong pag-video, di ba? Bisag wagod mamao, hana, daga na. Ni Max, limahan, hindi pa tanggal din eh. Yan, mananap. Nya karon mga cute. Doon lang kami mga cute, layo ang dogayan eh. Relax na magbaligyan magdiha. Okay, mangutang tag cellphone ron. Mas ganahan mo kamay mo bayad ani mangutang ko diri nya kamay bayad ay. Diyan ni mal, buang ko bayad. Okay, nawa Japan. Pwede pag isno dire mga cute, no? Isno pa imo pa isno. Bali relax lang gamay kay doon lang kayo hapit naman eh. Layo namang dugi ani, maabot na magita ni. Pinautang ko sa tag cellphone ani kay murag kuan na ni mamaw na cellphone na to, murag pinaguba na gid may ni. Usa ni ka hagbungan na wala na. Impas ang halin sa tawas. Og doon lang kay ta sa to ang utangan og cellphone mga cute, no? Dili lang ta sa iyo kay barato ra, di lang tatundok ko mo kay murag mahal man kayto sakit man kayto sa dughan mga cute. Di ra gud tanang baratuhon gyud ana ra may dagan ana. O di ba? Og naabot ng og mananap. Og naabot na kita karon mga cute, no? Nana doon din na dire sa iyo mga cute. O wala tatundok ko mo kay pating mahala to mananap dire ta sa kining iyo kay barato ra. Mangutang sa ta dire mga cute. Mao na ni dire mga cute. Di ba? Mao ra akong cellphone nga giutang mga cute kining gitawag nila og kining Galaxy Ultra S23. Maayo ni market kay nindot daw bisag dayo daw kuno hay ka makita daw kuno ka matud pa. Ambot kung sa katinuod pod mao ra pag-iingon pod tong mga mananap. Mana utang ra na mga cute. Mungutang lang tani kay wa mo tay kabayad din tibagak. Wa mo tay kas ani. Paita kinabuhi ah. Ginoo ko. Buang ko bayot. Top na hindi pinahatag na rin dayon kay pinalakaw na kay may gutom na kay pinagutom na kay ba. Human na ni market pinakaon na pod mi karon market kay murag di man makaya murag nagut matay na ko di Japan nga sige mo gutom mo na yung mananap. San printiana ni nga sige magdeklara nga gutom na ni mas magpailis man siguro bag-ong tiyan ning mananap ay dugaya po ning kibagak ihatag cellphone dali boss. Gaya daw boss panitan ko ng ipon mo ron dogay hatag mananap taon pa ilang antos ang tagamay layo orang dugay ni sus perbida okay nya karon market pinakaon sa ta mao ni ako ang gi-order market na karagi nya na kining murag sagbot nga sa kining sa tawag ani nya kanon mao ra gud nya naay kining sabaw sa ilahang hinugas manangayo ra ko market kay para man lang pod anugong pudog ilabay mo nang ako nang gipangayo ang ilahang sabaw sa hinugas dire ay buwang ko bayot nanakit mga nara kadali karagi pa imo pa karagi sa mi gusto mo kaon diha kay ako kang hungitan nay gamay kanon apoy gamay ning sabaw sa hinugas market nya mao ra to market no sa hanggang sa muli ta pagkita paalam Dragon Ball sa pod